kamon tulo? Oh, nga naman di ay. Isaratan ninyo og kabit. Ako man may klaro man. Unay man mo. Ako nakauna ko. Mas una mi niya nakauyan. Mas una mi kay dugay na mi kaayo. Sige, panglalis mo diha. Oh no. Kada mo diha kada. Nakabalat ito ko. Kisa ba nagtismis ako nga? Oh, naunsa? Kada ko mag black eye ani. Mas, dako lagi kay na imong black eye. Murag nakulatahan gid kag maayo ba? Kabalo ko ba? Kabalo si akong bana ha? Unsay nagsumbong man? Ayaw ko ate-ate ha? Ano gusto magtismis ha? May lang chismosa diri mas, ikaw raman. Mao nang gikulata ka sa imong bana kay chismosa kayo ka. Mao lagi kulata ko, gitukan-tukan man mo. Da, deserve. Ano dito ang imo mig gibat-buhatag istorya? Sakto ra po na gi-black eye kasi imong bana. Gusto kay ka mga bet. Paghilo mo diha, utol pun mo ha. Namoy mga kabet. Oy, pag sure diya, kami na ikabit ka gwapa na namo. Dili pa mi pareha sa imong mas nga katul kaayo. Bisan nanay bana mo pato lang gyapon. Paghilo mo, piling limpyo. Mga limpyo bitaw mi. Hala, sana all. Piling limpyo. Ano masuko man ka mas nga wala man mi binuhatan. Di pa sa imo at chismosa pa. Mga bet pa jud. Tiguwang na ba? Mukatol gyapon. Paghilo na diyan. Utulpukan ang laki. Oy, ayaw pa tagag istorya ha. Ano nakaingon man ka mas nga daghag si Dandan. Basi buhat-buhat na po na nimong istorya ha. Usay buhat-buhat. Nakita na ko sa dako kong mata. Ah, basi nalibat ra ka. Ay na, kamon tulo. Oh, nga naman di ay. Isaratan ninyo og kabit. Unsay buot nimo pasabot man? Ang akong kabit inyo gigapit. Dato pa mads. Ang akong lalaki imong kabit. Ako man putong laki, imo pong kabit. Ako man putong laki. Ako man may klaro man. Unay man mo. Ako nakauna ko. Mas una mi niya nakauyan. Mas una mi kay dugay na mi kaayo. Sige, panglalis mo diha. Oh no. Kada mo diha kada. Nakabalat ito ko. Dali. Sure ka nga love ko nimo? Oh, love kayo, uy. Antay ka ha? Ah, imo na gikapit akong kabit ha? Na, sure ka wala kay asawa? Wala, uy. Manguya ba day ko sa imuha kung nakoy asawa? Antay ka ha, dili ba ako sugot binuangan? Promise, love ta kayo. Ah, kabit ay gapon ako gikapit ni Dandan. Kasi makitan ta si mga asawa ha? Dili lagi. Kay nagtrabaho man to. Apa sila Lin? Dato pa, isa ra mo kabitanan.